Mayong adlaw kaninyong tanan, mga kaigsunan, mga suking paminaw sa atong broadcast, atong padayon nga pagpasalamat sa Ginoo ta sa gihap padayon sahi wali sa pulong sa Ginoo. Nga diin kita igsuon tagaan sa Ginoo og panahon nga makahimo kita niining maong programa. Atong gipasalamatan padayon nga nagapaluyo nining atong buluhaton ug labaw sa tanan. Salamat kay sa Ginoo sa iya pagpaluyo sa buton. Mga higala nining takna sa kabuntagon at ipadayon ang utang gihimo ni Kristo samtang diri siya sa kalibutan. Ang iyang pagministeryo. Ang iyang pagministeryo pinaagi sa pagpabautismo, ang iyang pagministeryo pinagpuasa, pisyo, ang iyang pagministeryo pinaagi sa pagwali sa maayong balita. Si Kristo nagawali may tungod sa paghinulsol, tungod kay ang gingharian sa Dios moabot. Sumuni siya ang ministeryo sa pagwali ni Kristo. Nga diin ang iyang pagwali ngadto sa iyang mga kalungsuran, iyang kabanayan sa iyang tagilungsod o sa tibuok Israel. Ato makita nga si Kristo nagpili siya sa mga apostolis aron nga makatabang sa iyang ministeryo sa pagwali sa maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios. Kung imong tan-awon mga kaigsunan nga nagtawag si Kristo sa mga apostoles una sa tanan matud pa diri sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 18 ug sa naglakaw siya ubay sa dagat ubay sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka mga igsuon nga lalaki, si Simon nga ginganlag Pedro ug si Andres nga igsuon niya ni Pedro nga muni siya mga igsuon nga nanglaya nanglaya diha sa lanaw. Ang mga mangingisda man sila kay mangingisda man sila. Muni nga ang misyon ni Kristo pagpangita sa mga tawo nga makatabang kaniya diha sa pagwali sa maayong balita nga ang gingharian sa Dios moabot. Kung imong tan-awon mga igsoon, si Kristo nagalakaw siya, nagasuroy siya sa pagpangita sa mga tawo nga makatabang kaniya diha sa pagwali. Panimong tanawon nga aduna siya autoridad, authority. Aduna siya autoridad nga bisan pa man imong tanawon dinhi nga si Pedro ug si Andres sa diha nga sila gitawag, diha gibiyaan nila ang ilang mga laya ug mikuyog kaniya. Og sa pagpadayon siya naglakaw sa unahan, nakita niya ang duha kalaing mga magsuon nga lalaki, si Santiago nga anak ni Zebedeo ug si Juan. O kini nga ministeryo ni Kristo igsoon. Makita nimo nga diha sa iyang ministeryo naagi gahom, inubanan sa gahom sa langit tungod kay wala magyud sila makabalibad niini sa diha nga sila gitawag ni Kristo. Sila walay balibad. Ang ilang mga trabaho gibiyaan nila aron lang sa uban kang Kristo sa pagwali. Muna nga diha matud pa sa bersikulo 22 sa Mateo 4, diha gibiyaan nila ang sakayan ug ang ilang amahan ug bikuyog kaniya. Muni siya ang gisulti sa balaang kasul. Nga diha sa gihapon si Santiago ug si Juan nga managsuod gihapon ni uban kang Kristo. Pero hinumdumi nga matud pa diri sa 23 ug ang tibuok Galilea gisuroy niya sa pagpanudlo sulod sa ilang mga sinagoga ug nagwali sa maayong balita mahitungod sa gingharian. Nya muni siya ang pagwali sa Ginoo. Ang giwali sa Ginoo mao ang pag-abot sa gingharian. Tungod kay sumala sa tagna si Kristo magtukod og usa ka gingharian. Siya ang magtutukod sa gingharian. Muna siya ang mga plano sa Ginoo. Ang plano sa Dios nga si Kristo moanhi sa kalibutan aron nga mupundar sa gingharian. Expansion sa gingharian sa langit ang buot nato nga ipasabot. Kay matud pa ni Kristo, dili man dirhi ang akong gingharian, tuwa man sa langit. Munang ingon sa Ginoo, ang gingharian sa langit haduol na. Ang buot ipasabot niini ang expansion sa gingharian sa Dios gikan sa langit og diri sa kalibutan. So muna nga kung mangita kag trono, wala ang trono sa kalibutan. Kay kung imong tan-awon gani ang kalibutan, gihulagway man kini sa gingharian pod ni Satanas. Ang hari sa kalibutan mao ang yawa, matod pa sa balaang kasulatan. Pero ang buot natong ipasabot klarohon nato nga ang expansion sa gingharian gikan sa langit paingon sa yuta. Ang buot ipasabot teritoryo sa Ginoo moabot gikan sa langit paingon sa yuta. Busa
pag-abot niya sa yuta, nagministeryo siya kay nga naman, mga kaigsunan. Diri sa yuta ang naghari kamatayon. Ang naghari sa yuta ang kamatayon. Busa kinahanglan mapildi ang gingharian sa kamatayon. Kung imong sabton, nianhi si Kristo aron sa paglumpag sa kamatayon. Nga ang kamatayon higala kini resulta sa sala. Busa ang atong Ginoong Kristo mianhi siya aron sa paghatag sa gingharian nga kini nga gingharian sa kinabuhi nga way katapusan. So angay nato nang masabtan. So karon nga adlaw ato nga makita ang ministeryo sa pagwali ni Kristo. Nagwali siya sa maayong balita nga ang gingharian sa langit haduol na. Unya ang iyang pagwali uban gihapon ang iyang atoridad. Gahom, nag-ayo siya sa mga masakiton, mga sakit, bisag unsa nga sakit, walay sakit nga di niya giayo. Kung imong tan-awon, bisan pa ang patay iyang gibuhi, bisan pa ang mga sakit nga sangla, gipang yawaan nga tao, kato mga tao nga gisakit sa daotang espiritu, giayo sa atong Ginoong Hesukristo. Kay nga naman mga kaigsunan, ang iyang kingdom, mo ni siya ang gingharian sa mga walay sakit. O dahil yung gingharian sa walay mga sakit. So karon nga nung may bulong ka nga daghan magsakit hinoon atong kalibutan adunay nagklase-klaseng mga sakit, may mga sakit nga diabetic, pero maayo magyapon ang Ginoo sa sakit sa diabetic kay nga naman way diabetic nga magsugod sa ulo, kay kung sa ulo magsugod ang diabetic dinha putlos ulo liog, maayo gyud kay Ginoo kay ang sakit nga diabetic magsugod man sa tiil. Nya di pod largo duha ka tiil putlon. Usa sa ka tiil. Mangita man itong chok ang doktor kay iya man itong markira na iya man itong asa ko to putlon. Imong tanawon mga kaigsunan, mo ni siya ang kalibutan, no? Mo ni siya ang gingharian sa pagkamadunuton. Kung niya ka sa kalibutan, ang nature niya, mga kaigsunan sa kalibutan, presko ka nga tan-awon karon, pero moabot ang panahon, di na ka presko, dubok na pod. Kung sa isda, ang isda gali, no? Kung dubok, katol na napuan ng mata. Puna nga ang tao mga higala, no? Sayang pagkabatanon, sinaw pa kayo tan-awon, pagkabot sayang katigulangon, kunot na pod siya tan-awon. Muna nga sahay sa batanon pa, baga pagbuhok, pagkatigulang na, maglisod na ang kuto og puyo asa siya tugpa kay wa na may buhok. Muna nga kinahanglan si Kristo mo rescue na to, mohatag na tong kaluwasan. Ang iyang pagministeryo sa pagwali, iya gyung gipa sabot sa mga tao nga adunay umaabot nga gingharian nga iyang pagatukuron, iyang tukuron. Ang iyang trono niini to sa langit. Kay expansion man ang atong gihisgutan karon. Pero ang gingharian sa atong Ginoong Hesukristo, mo ni siya ang gingharian sa walay kamatayon. Kung naa ka niini nga gingharian, naa ka dinhi nga autoridad, niya ka niini nagpasakop sa iyang kingdom, sa iyang gingharian. Kini nga gingharian angay mong masayod mga kaigsunan, mga higala, mo ni ang gingharian nga wala nay kamatayon, wala nay sakit, wala nay kabalaka, kay ang Ginoo nagahatag sa tanan. Na nga kung naa kay sakit karon mga higala, pasakop sa gingharian sa Ginoo kay aron nga mawa na ang mga sakit. Kay matud pa sa Mateo kapitulo 8 bersikulo 17, nagaingon ang balaang kasulatan nga natuman ang gisulti ni Isayas nga siya ang magdala, siya ang nagakuha sa kaluyahon ug nagpas-an sa atong mga sakit. Pagkaanindot kayo mga igsuon nga kung imong tan-awon diha sa balaang kasulatan, gikan pa sa sinugdan ang tao nakasala na mohinungdan nga adunay kamatayon, dunay problema, dunay daghang mga sakit nga dili na masabtan, apan gipadala sa atong amahan nga gikan sa langit si Jesus Christ, si Hesukristo, nga siya mao ang muwagtang sa atong kaluyahon o sa atong mga sakit. Una nga kung makita nimo diha nga si Kristo nag-ayo sa mga masakiton, wala siya magdaog mga nag-promote og herbal. Wala siya mag-promote og herbal. Di na ta magngalan og unsa mga promosyon diha sa herbal kay si Kristo nagamit gihapon siya og pag-ayo sa buta. Kuan niya ang yuta, iumol pinagi siyang laway, gipahid sa mata, nakamata. So may pulos atong yuta nga alang manag atong i-process ang yuta aron mayon nga herbal gikan sa yuta. Wala ay mahitabo na. Pero nagamit siyang mga buta nga dili kasarangan nga yuta ra gyud. Makaingon ta nga ang Ginoo siya ang nagaayo sa tanang mga masakiton.
Na ang problema sahay makaingon ta nga ang mga tao ang ministeryo sa pagwali ni Kristo inubanan sa iyang gahom. Pagpamatuod nga kining iyang giwali tinuod. Nga ang iyang giwali nga kining gingharian nga iyang muanhi mo ni siya ang gingharian sa walay kamatayon. Ingno na to. Nga kung masakop kanining gingharian sa langit, wala na kay kamatayon. So kung wala na kamatayon, di walay sakit. Kay ang udyong sa kamatayon mao man ang mga sakit. Kay di man pud pwede mamatay ang tao way sakit. Pero hinumdumi nga kining gingharian na mao ni siya ang gitawag nga giwali ni Kristo Jesus, mga kaigsunan. Sa diha nga nagwali siya sa tibuok nga mga dapit nga iyang giadtuan, mga kaigsunan. Gani naghimo siya og mga milagro. Iyang gihimo ang mga butang nga kahibulungan aron nga ang tao mutuo sa iyang giwali. Nga importante kayo ang tao mutuo nga adunay umaabot nga gingharian nga pagatukoron ni Kristo. O kining adlaw timan-an nato nga naghisgot ko mahitungod sa ministeryo sa pagwali sa gingharian. Moabot ang panahon nga ato ning butangan og pitsa karon, moabot ang panahon nga magwali ta mahitungod sa tukod na gyud sa iyang gingharian. Kung unsa ning gingharian na. Kay daghan sa mga tao nga naglibog na sa baning gingharian na, pero ingon sa Ginoo gani matud pa niya pangitaah. Siya matud pa niya sa Mateo kapitulo 6:33, unaha pagpangita ang gingharian ug ang iyang pagkamatarong. Munay atong pangitaon. So ang iyang ministeryo is mauni ang pagwali sa baing balita mahitungod sa gingharian. Yang giwali sa mga katawhan nga ang gingharian moabot ang mga panahon nga ang Dios magatukod. Kay kini gitagna na nga daan, sumala pa sa balaang kasulatan bisan pa man sa mga sulat ni Daniel nga ang Dios magalumpag nining mga gingharian apan moabot ang panahon nga ang Dios magtukod og usa ka gingharian nga dili malumpag, usa ka gingharian nga mulungtad sa way katapusan, nga ang iyang awtoridad gikan sa langit paingon sa yuta, kinahilad man sa yuta. Muna nga ang atong pagasundon gikan pa sa mga tagna hangtod sa mga katumanan niini kay ang atong programa Dalan ni Hesukristo. Walay lain nga atong ipromote sa atong broadcast gawas ni Kristo. Kang Kristo nga lakang, kang Kristo nga pagtulunan, kang Kristo nga pagwali ang atong pagasundon, atong subayon. Kay matod pa, kang Kristong lakang ang atong pagasubayon. Muna nga, dili ta maglibog, kita nga mga nagatuon sa pulong sa Ginoo, kita nga nagabasa sa pulong sa Ginoo, dili ta magakalibog. Kay nga naman, ang Biblia insakto kaayo nga nagsaysay mahitungod sa kang Kristo nga mga dalan. Kang Kristo nga dalan. Kung imong tan-awon mga kaigsunan, kung sundo nato ang pamaagi sa pagsabot nga kung unsay gisulat sa magsusulat, pag-ingon niya nga ang isda naglangoy, ayaw sabta nga ang isda naglupad. Kay maglibog naman ang tao na. So kinahanglan musunod ta sa paagi sa pagsabot kung kita nagabasa. Kinahanglan nga kung unsay gipasabot sa nagsulat, mo po'y atong sabton. Ayaw igna nga ang langgam naglangoy. Kay maglibog ta na, kay wagi langgam nga naglangoy. Ilalom sa tubig. Okay. So kining atong pagtuon mga kaigsunan sa balaang kasulatan. Ato ning gisibo sa mga panghitabo nga diin si Kristo nagministeryo sa iyang pagkinabuhi. Nga siya anhi sa kalibutan aron sa pagluwas sa tao. Iyang luwason ang tao sa mga problema nga iyang luwason ang tao gikan sa sala, gikan sa kamatayon. Apan gusto niya nga mahibalo ang tao nga ang Dios magatukod sa iyang gingharian, expansion gikan sa langit paingon sa yuta. Muna nga nagwali si Kristo bisan sa wali sa kabulahanan, ang iyang gingharian naa ang pagkakontinto, bulahan ang tao kabus, espiritu kaila ang gingharian sa langit. Pagwali si ana nga ang kabus sa espiritu mao kini ang mga tao nga mapainubsanon, tao nga dili mapahitason, dili garbuso, mga tao nga andam magpasagpa kung sagpaon, mga tao nga andam magpabato kung batohon, pareha ni Esteban, mga tao nga mapainubsanon, mga tao nga gitawag sa Biblia nga bulahan. Nagwali si Kristo sa daghang mga kabulahanan. Bulahan katong masulubon kay sila pagalipayon, bulahan ang mga maaghop
kay makapanunod sa yuta, no? Masulubon ka tungod kay daghan kag mga problema, dili na po ng problema nga imong gituyuan, nga daghan kag arawan, daghan kag mga balayranan, daghan kag mga loan, nahurot na nimo og loan, bisan ang porlon imo nang gilon, daghan na kay kag problema. Muna nga sangpit sa Ginoo sa gyapon, iya gyapon kang pagaluwason ana. Pero ang ingon ra ba sa Ginoo nga kung mahimo dili ka mangutang. Sahay magud igsoon nahisgutan nato ni tungod kay ang tao gud sahay madani gining daghang mga pautang-utang. Muna nga usahay mo na siya hinungdan nga magmasulubon ka, niabot ni nga punto mga higala nga masulubon ka kay usahay sulubon ka kay balayran na napod ugma. Bulahan ang maaghop, ikaw usa ka dali ra kaayo musunod, aghop kayo. Anad duol sa Ginoo, dili kanunay nagpalayo nga kada lihok sangpiton ka, murag may nang alagad sa Dios nga maaghop. Anad duol sa Ginoo, bulahan maluluyon, dali ka maluoy, bulahan ang maluoy, putli o kasing-kasing, bulahan. Ngunit siyang kinaiya sa nahasakop siyang gingharian, mga tao nga bulahan. Kay kung ang imong kinaiya mga kaigsunan, dili ka maluluyon, dili na para sa gingharian sa atong Ginoong Hesukristo. Kung di ka maluluyon, adto ka sa gingharian sa kaliwat sa bitin, adto ka niya, kay di opposite man ni siya. Kung maluluyon ka, iya kas Ginoo, iya sakop ka siya gingharian, pero kung di ka manuluyon, dili ka sakop sa Ginoo. Kay ang gingharian sa Ginoo kaluoy, hinanglan manuluy. Bulahan ang mga gilutos tungod sa pagkamatarong kay ila ang gingharian sa langit. Naghisgot og gingharian sa langit nga maimo, maangkon nimo ang gingharian sa langit kung ikaw matarong nga ginalutos. Pero kung gilutos ka kay dautan ka, tay mahimo na. So matarong nga ginalutos kay mo lagi na akong gingon. Ang kaliwat sa bitin mo ang mga dautan, manglulutos, lutoso niya ang matarong mo. Bito tong giingon sa balaang kasulatan nga, gipatay ni Cain si Abel, kay si Abel nagbuhat og matarong. Nipatay si Cain, kay nagbuhat siya og dautan. Una nga, imong makita ang duha ka kaliwatan. Karon, ang Dios nagtukod og usa ka gingharian nga kini nga gingharian sa pagkamatarong. Unaha pagpangita ang iyang gingharian ug ang iyang pagkamatarong. So kung naa ka diha sa iyang gingharian, nya dili ka matarong kay nagsupak-supak ka sa sugo sa Ginoo, mo man na siya hinungdan nga dili na ka mahimong matarong kay nisupak man ka sa sugo sa Ginoo. O muna nga kinahanglan nga magmatinumanon ta sa mga balaod kung unsay giimplementar nga balaod diha sa gingharian sa atong Ginoong Hesukristo. So kini siya wali pa lang ni kay moabot ang gingharian. So ato na po ni sunod nato nga mga mensahe, ato na po siya nga i-discuss ato isaysay ang mahitungod nining gingharian na. Pero karon niya pa lang ta sa ministeryo ni Kristo mahitungod sa iyang pagwali sa gingharian. Niabot ang mga panahon sa iyang pagwali nga gikasinahan siya hangtod nga daghan na ang mga tao nga nagsunod-sunod kaniya aron pangitaan siyang sayop. Kay inana magina siya. Basta maghimo kag mga lakang diha sa pagtulid o pagmatarong mga kaigsunan, naagi mga tao nga moal kontra. Kung dili nimo katingalaha, di katingadaan, di nimo question o di nimo mapangutana ngano man nga si Kristo maayo man kayo iyang mga wali, o siya wala siya magwali og dautan. Kung ngano man ang mga tao mo supak man. Kay mo naman ni siya ang tagna sa balaang kasulatan nga adunay panagkaaway taliwala sa kaliwat sa bitin o kaliwat sa babae. Na nga di nato na katingadan. Na nga kining iya panghitabo sa pagwali ni Jesus. Daghan man siguro gyud ang masuko sa iyaha kay ang iyang pagwali sa paminaw sa mga tao bag-o man gyud kini nga mga pagtulunan. Kay ato makita nga mismo ang nagapangita sa iyaha og sayop kadto mga tao nga nagabantay sa kasuguan ni Moises sa mga tao nga nagsunod sa mga kasuguan na kay wa man nila masabti mga higala nga si Kristo wala man siya musupak sa kasuguan gali iya man galing gihatagan sa eksaktong kahulugan nga ang kang Moises nga mga panahon nagahisgot mahitungod sa umaabot nagatudlo sa mga umaabot bisan pa man sa tanan nga mga gibuhat ni Moises kini gihatagan og saktong kahulugan ni Kristo sa iyang pag-abot. Pero ignunta nga ang mga tao ni adtong panahon na adunay mga kasina o mga pag-alkontra kaniya niabot sa panahon nga si Kristo mga igsoon sa iyang pagwali nga halos batuhon siya
O, dito, ang iyang pagwali, grabe ang iyang pagsakripisyo. Uban sa mga apostolis na himo niya ang 12 ka mga apostolis, kung imong tan-awon mga kaigsunan sa balaang kasulatan, sa iyang pagwali, nabuo niya ang 12 ka mga apostolis. Kung imong tan-awon mga kaigsunan nga ang 12 ka mga apostolis gigamit sa Ginoo nga kini mahimong iyang gi-training sila aktual sa iyang paglakaw-lakaw aron ang mga 12 ka apostolis mahimong haligi sa patukuranan sa iyang mga pagtulunan. Kini nga 12 ka mga apostolis muni sila ang mga tawo nga saksi sa iyang pagkatao, saksi sila sa iyang ministeryo hangtod sa iyang kamatayon, hangtod sa iyang paglubong. So karon kung na may moingon nga sila apostolis, wa mo tay problema ana mga higala. Igsoon kay